adlaw nga Sabado, mga higala. Ani anasab pangatong bagong episode sa Maayong Balita sa Central Visayas. Kinalami ang kapi sa Visayas, gipasigarbo dito sa Bohol. Mun man ang kaping robusta sa ubos nga elevation, niya kapi sa Bohol nga nahukman sa Philippine Coffee Quality Competition nga usa sa labing lami nga kape, bisan pagikan sa Kandumayaw katingbian lamang kini. Daghan ang natingala nga no ang coffee sa Kandumayaw makigambas man sa sikat nga mga kape sa Luzon ug Mindanao. Matud ni John Eric Sese, tag-iya sa Finca de Gabriela, ang sekreto sa lami anaas pagkugi o sa organikong abono nga makapatambok ni ini. Kaugalingong vermicast ug molasses ang kanunay ang andamon ug pasagdan ang fermentation. Human sa mubong panahon, sa mga punuan sa kape iabuno dayon. Dinhi ang mga bunot sa lubig gipalata sa mga kapihan ug sa organic nga pamatay dangan kini ang gisablig sa iyang mga tanaman. Kape nga sa pihig nga pagtagamtam sa mga judges, may sahog nga lamis tableya, lubi, panakot, gatas, lumboy ug mga prutas. Mao nga ang kafe sa Finca de Gabriela napili nga labing piskay nga robusta sa tibuok Pilipinas. Ang Finca de Gabriela Kandumayaw Coffee migamit usab sa natural pollinators, ang stingless bees, sa pagpaniba sa mga kiwot sa mga umahan. Ang pagdala sa mga kinaiya sa mga tanaman ug prutasan di gyud kapugngan. Kini maghatag sa bunga sa kape sa nagkalahi-lahi nga lami. Alang sa buot manguma og kape, paminawas si Eric John Sese ug subaya sila sa ilang farm ug sa Finca de Gabriela. They will see the proper practice of organic farming, what are the facilities that you need in order to practice organic farming correctly. We have a vermi house, we produce our own rodo, our own vermi tea, and how to approach proper irrigation kasi we are applying drip irrigation dito sa farm. Very important ang water sa coffee. Gikan diri sa Bohol alang sa Maayong Balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol. Ang DILG-7 mipahigayon sa 2022 Dalgiaw Town Hall Meeting sa Cebu. Niadtong Nobyembre 16, ang Department of the Interior and Local Government Region 7 mipahigayon sa 2022 Regional and Provincial Dalgiaw Town Hall Meeting sa Cebu. Karong tuiga, kini adunay tema nga hugpong sa katawhan, tinubdan sa maayo ug matinud-anong panggobyerno. Kini naghatag og oportunidad sa mga government and non-government stakeholders nga pagahisgutan ang mga national and local issues nga nagkinahanglan og solusyon. Pipila sa mga isyu nga gipasaka, naglambigit sa mga plano, programa ug mga prioridad mahitungod sa lain-laing sektor sama sa urban poor, labor, youth ug peace and development. Ang Dalgiaw Town Hall Meeting nagsilbi usab paagi aron mabati sa publiko nga ang gobyerno seryoso nga nagpromote sa participatory governance. Ang maong aktibidad gitambungan sa mga opisyales sa DILG Cebu Province sa pagpangulo ni Provincial Director Attorney Ian Kenneth Lucero, mga miyembro nga nanggikan sa urban poor, youth ug labor sector, ug mga representante sa Cebu City, Lapu-Lapu City ug Mandawi City LGUs. Alang sa Mayong Balita sa Cebu, ako si Hershey Claire Zaspa. NTF LCAC Serbisyo Caravan gipahigayon sa Sitio Lapong, Mabinay, Negros Oriental. Gikalipay sa mga molupyo sa Sitio Lapong dahili Mabinay ang pagbisita sa Negros Oriental Task Force LCAC Serbisyo Caravan sa ilahang lugar. Nakapahimulos ang mga residente og libreng check-up, pagpatuli, pagparehistro sa LCR, COVID-19 vaccination, enrollment sa RSPSA alang sa mga mag-uuma, masahe, alot ug uban pa. Gihatagan sab sa PNP, DOH ug LGU Mabinay og libreng tambal, school supplies, tsinelas, bugas ug food packs ang mga molupyo didto. Dako kayo nakabang sa mga tumuloy din sa among sitio sa Lapong. Usa sa niadto si Aling Nida Makadildig. Kuyog niya ang upat niya na anak sa pagpa-check up human makasinati og ubo ug sipon na lapaw na sa usa ka semana. Nalipay po mi nga naadiri sila ang tanang kay sansa ni namo kami maka-check up kay doon man lang. Kaya baka mausog dito eh. Ay syempre ganahan good. Naanak ko
diri gihatod sa among sitio. Karon pa pud ni nahitabo sa among sitio. Matod ni Police Colonel Jonathan Pineda, hepe sa PNP Negros Oriental, ang kaning kalihukan nagpakita kung unsa ka matinud-anon ang gobyerno sa pagpanerbisyo sa katawhan. So from rapper, padulong sa inyo sa Lapong, gidala ang tinud-anay nga serbisyo. Kaya ginapakita nga kamo, natagaan kamo importansya sa gobyerno. Ang sunod na bisitahon sa NOTF-LCAC ang lungsod sa Santa Catalina. Alang sa maayong balita sa Negros Oriental, ako si Roy Anthony Lamotan. Ikaduha nga balay silangan sa Lazi Siquijor gibuksan na. Lain na usab nga balay silangan reformation facility ang gitukod sa local government unit sa lungsod sa Lazi ug formal kining giinagurahan o gibuksan isip ikaduhang balay silangan reformation center sa isla sa Siquijor aron sa pagserbisyo sa mga kliyente o drug offenders nga voluntaryong mitahan sa ilang kaugalingon alang sa pagbag-o. Ang Balay Silangan usa ka community-based reformation program nga nagtumong alang sa pag-rehabilitate o pagreforma sa mga ni-surrender nga drug personalities pinaagi sa pagtinguha sa pagtukod og temporaryong mga puy-anan alang sa mga drug offenders uban ang tumong nga mabag-o sila nga mamahimong igo sa kaugalingon ug masunuron sa balaod nga mga miyembro sa katilingban. Kahinumduman nga ang Balay Silangan program gilusad sa maong lungsod ni adtong Nobyembre 26 sa miaging tuig ug gibuksan kani adtong Oktubre 25, 2022 pinaagi sa Philippine Drug Enforcement Agency (CONFIDEA) uban sa kusganong kooperasyon sa local government unit sa Lazi ug suporta sa tanang stakeholders. Napulo ka mga ni-surrender nga drug personalities sa maong lungsod ang gikatakdang moagi sa maong reformasyon. Lakip sa maong aktibidad ang pagpirma sa Memorandum of Agreement sa LGU Lazi o PIDEA ug mga ahensya sa gobyerno sa pagpatuman sa programa sa Balay Silangan. Ako di ay voluntary nga ni sa Balay Silangan. Maayo ang iyang programa tungod kay makatabang ra pud sa mga. Kaya guys sila mga programa kaya nang sa TESDA, sa DOLE, mga pangani sa PIDEA nga di may madugay gugman para napo may buhat ng trabaho para sa mga pamilya. Alang sa maayong balita sa Siquijor, ako si Rizali Anding Kalibo. Nalingaw ra ba mo sa atong episode today? Aduna ba mo'y nakatunan ni ini? Comment below sa istorya na inyong naganahan. Kung mag-uban na punta, alang sa maayong balita sunod simana. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang musunod. Unya mga higala, 36 days na lang, Pasko na! Ako si Rob Cabardo, kung mag-uban na punta, sunod simana.